padayon tang namati sa panag-istoryahanay ni Jesus og ni Nicodemo. Kanis Nicodemo usa ni kamagtutudlo sa balaod sa mga Hudiyo, Pariseo. Og sa unang pagbasa, ang mga magtutudlo sa balaod og ang mga pari buot mo patay nila ni Pedro og ni Juan tungod kay nagsangyaw sila sa gitudlo og sa kinabuhi ni Jesus. Nya si Jesus gipatay to sa mga pangulong pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Ang importante dinhi na lahi gidi ay og pamaagi og lahi gyud og paglantaw ang tinuod nga motuos Ginoo og kadtong igo rang nagtuon sa gitudlo sa Ginoo. Ang mga magtutudlo sa balaod nagtuon sila sa sugo sa Ginoo, hasta ang mga pari. Sila si San Pedro o si Juan nituo sa gitudlo sa Ginoo. Para ninyo, hay may mas importante ang pagtuo sa gitudlo sa Ginoo o ang pagtuon? Ha? Pagtuon o pagtuo? Di mo mutuon. Pulos na importante pero kinahanglan magparis. Mutuon ta, nya mutuo. Dili kay igo rang mutuon unya magpatuo-tuo. Mao man kasagaran nato, mutuon unya magpatuo-tuo. Maghimo-himo dayog istorya-istorya kanang kaugalingon ra natong pagsabot. Ragod anang moingon ang Ginoo nga naay impierno, naay langit. Ya, unsa may isulti dayon sa mga nagtuon sa balaod nga igo rang mutuon. Unsa may? Naay impierno, naay langit. Ang tinuod nga mutuo, unsa may iyang buhaton? Likay ang impierno niya paningkamot pagsulod sa langit. Amo na ang nagtuo-tuo lang sa may isulti. Wa mo kibaw? Oy, ang nagtuon mo ingon na depende ra nas Ginoo. Ang Ginoo ray magbuot. Pangutanaw ng imong tupado. Pangutanaw na asa man ka gusto, langit o impierno. Moingon gani siya, depende sa Ginoo, kana tuo-tuo ra na iya. Naidaghan ay. Depende las Ginoo. Ana. Kada lang ganing pangutanaw nato. Unsa man ang pagpangasaba sa mga anak, makapa-impierno o makapalangit? Unsa may tubag sa uban? Sa mga mituo, unsa may tubag? Makapa-impierno. Sa mga igo lang nagtuon nga nahibaw nga naay impierno ug langit, unsa may isulti? Depende. Wala. Nya kamo unsa man mo ron? Padong mo sa langit o padong sa impierno? Matud pa ni Kristo ang gikan sa langit nagsulti og mga butang langitnon. Ang mga tawo nga nias kalibutan nag-istorya og mga butang kalibutanon. Sige, pili ko no mo. Hay may langitnon ani, grasya o kwarta? Hay may inyo rong ipangayo, grasya o kwarta? Na. Unsa may hay man ani ang langitnon? Kamatayon o kinabuhi? Kamatayon o maayong panglawas?
Hayman ani ba ang langit nun? Kamatayon o maayong panglawas? Kusga. Nya hayman ro inyong pangandoy nga moabot nimo, maayong panglawas o kamatayon? Oy, kusog kitang maningkamot sa maayong panglawas, pero di maningkamot sa maayong kamatayon. Kana bang mamatay nga way sala? Ang paningkamutan yun, healthy yun, healthy. Oh, mao na yung mga tuo-tuo. Mao na yung mga way pagtuo. Oh, sige, lain sa ninyo na kuan. Hay may importante ninyo pag hay man ani langit nun, pag-antos o kahayahay. Husga. Pag-antos. Hayman ro inyong gikalipay nga puy-an nga kinabuhi, kanang kinabuhi sa pag-antos o kinabuhi sa kahayahay. May klaro. Mao na diri sa unang pagbasa ang mga kaning gitawag na tong mga pangulo sa katilingban, gusto silang tahuron gid sila. Sila gyud masunod. Kay hayahay man kay nang tahuron ka. Dili sayon kanang ika maoy mutahod. Muna sila si San Pedro, San Juan, gabalik-balik lang intawg sud sa prisuhan. Kay dakpon man sa mga leaders kay para nila gasamok-samok. Gahimo og mga fake news. Fake news bang? Usor ba kayo naroon sa ato mga kumpanya? Fake news. Pero, si San Pedro o si San Juan, tungod kay kuan man sila, kinini ang nituo mas Ginoo, ila jong giklaro pagsulti. Sundo namo ang Dios, dili ang tao. Mao na ilang gisulti. Nag-anto sila para pagsunod sa Dios. Mao na importante kaayo natong hinumduman. Andam tan mo antos aron pagsunod sa Dios. Unsa may nahitabo? Tungod kay nag-antos sila sa pagsunod sa Dios, hayahay ang ilang dughan. Bisag prisohon, malipayon. Bisag way kwarta, malipayon. Kay nagsunod man sa Dios. Pero ang mga pangulong pare, tungod sa ilang pagpaningkamot na sila gisundon, gasigi tinuod silang ampo, gasigi tinuod silang simba, pero ang dughan bugat. Kay naa man ang kasuko, naa ang kasina. Pangutan-an na imong tupad. Na kumusta imong dughan? Gaan o bugat? Punta na. Wa ka maglagot sa imong bana. Wa ka maglagot sa imong asawa. Wa ka magsigigyaw-yaw sa imong mga anak. Na wa ka maglagot sa imong ginikanan. Kana mao na imong ipangutana. Kay usahay ra ba kita dinhi sigig simba, sige pagpangayo sa Ginoo. Ginoo in taon tagai taon kog kagaan ani akong dughan. Ana. Ang Ginoo sayon ra na pagaanon. Huwag tangan ang imong kalagot. Huwag tangan ang imong mga kabalaka. Ayaw pagsigig. Namong giuban, nalula na lang. Bugat lang yapon. Ngano man, gusto giniyag yung protektahan ang tanan. Iyang anak, iyag yung protektahan aron maayog kaugmaon. Aw nanindot Ginoong kaugmaon, nangaminyo nga tarong. Nanay daghan sang mga apo, iya na sang kontrolon ang iyang mga apo kay kinahanglan yun maayong kaugmaon na mabuang ka diha. Na. Ay nagpa-counseling nako. Gusto siya nga ma-healthy gid siya kay aron makatabang pa sa iyang mga apo. Nako pila na may edad nimo? 80. Padiroy daghan na magiko gibati, lisod ko ginhawa, lisod ko lakaw, hangyo takos Ginoo padir nga nga bang ma-healthy unta ko ba? Nako kamatay na Di na ron panahon sa paghangyo sa Ginoo nga ma-healthy ka kay
sa bisan gani mga sakyanan 80 ka tuig nimong gamit kagalkal gina kanang imong balay 80 ka tuig ang mulabay mga taktak na ginang mga atop ana no nga mausab na sa kurugwali ani kamong gadag bata basta magsigig syagit-syagit magsigi og dagandagan dadas gawas mao na siya ha dito standby sa gawas palihog lang ako na yung balikon pagsulti labi na mong wa pa mahibaw dunay duha ka klase sa pagsimbas Ginoo na ay formal na ay natural ang mga bata ang ilang pagsimbas Ginoo natural anang ilang nature ba o gusto sila mo syagit hilak ana dagandagan ila sa nang kaugalingon di na nato pugnan nya do na say formal praning ato nga maminaw gyud di ba o lainon lang sa nato kanang dili pa ka maong mo formal adto sa natural ala ngadto sa nature to amang nature sa gawas to padagandaganan na dito kay dako kay natong grounds diha dito pa syagit-syagitan na haron nakasimbag yapon na sila sa Ginoo nya kita sa dinhing formal dili madisturbo di ba na ragod na sige padayon ko gamay ha irog kog jutay akong giingnan kamatay na kay nga naman tungod kay wa na oy na nakapahimos na kay ka ng imong lawas nakapahimos na kay ka ng imong edad ayaw na pagsigig kawili anang mga batanon pa so nga ako magudunta pa dirba nga maagak gid nako sila sa maayong dahan ako na ini kamatay nimo dito sa langit mas makaaga ka ana nila kay magsigi na magkagampo dito sa Ginoo ang problema lang malangit baka ka maunay pinaka problema malangit baka ka nga mura mag-attach kay kas kalibutan pag huna-huna na oy og mga butang nga langit nun ay napagsigunahuna ana mga butang kalibutanon ana nakuto ay langit ay man imurong mama siya ay patay na sila pa dayon ako mag-reunion na mo dito langit og na lang ito pero na impierno to alo oy ay simbako sa padoy simbako hadlok na sad siya nga maimpierno to katong nangamatay ana sus luya kay siya naong ay luya kay naong nakasagara sa mga tiguang nabi ay luya kay ignaw ngano man gusto silang malagsik bisag di nagid lagsik ana nako ako bitaw manang 58 naman ko kadtong mga 30 ka tuig ang milabay purti gina kong kusuga mulakaw ngadto sa amos bukid lakaw ra ko balik ra gadayon ana pero karon bisan gani hagdanan di nako kalakaw kusog kay mapilo naman akong tuhod kay niya na may sakit isa ko nasa sakit pa din ako oy magdungan-dungan daw tagkamatay pero arang-arang ka kay 80 niya ako sigud tay 8 sagot ka dungan tagkamatay simbako pa din simbako ay sa kamatay pa din sa kamatay na ko nato nasag ka pugong nasag ka nako nga mamatay na daghan na ikagipugnan ron nga di na gustong mamatay usahay ingon anak ta ano ba luos lang tag control mao na ang mga Hudiyo ang mga leaders mga pari kontrolo nila ang mga tao unsa ilang isulti kinahanglan pabor gid nila kanunay 40 taon hapit sila di sila hapit katog sige sila huna-huna pero ang mga apostoles na tug lang prisuhan tug adto sa simbahan tug nyab sangyaw kadlawon magsangyaw adlaw magsangyaw relax kaayo ang nagsunod sa Ginoo malipayon ug malinawon kanunay ang nagsunod sa kalibutanon nga mga butang o tawhanon nga paagi bugat kanunay masukanon mga naong gakusmod lang muna manimbag ganita dinhi sundon ginato si San Vicente Ferrer sa may panghuna-huna ni San Vicente Ferrer ibaw mo hangad mo da babaw kana nababaw ba kabaw mong basa na agi ka no basaha ko no ready go kana
sunda na, di ba, malinawon kay kastanan. Magsikag hunahuna ba sa Ginoo? Nindot kay na. Nigpangabit sa imong bana, mingon ka, Lord, unsa may imong gusto nga akong buhaton sa aning nangabit. Di ba? Di na ka magsigunahuna, animal, wag gibuot, way batasan. Ayan na. Lord, unsay akong buhaton aning nangabit. Unsa kay tubag sa Ginoo? Pasayloa. Ana. Nya naasay mangulatan nimo. Lord, unsa may akong buhaton aning nangulatan ako. Unsa may gusto sa Ginoo? Ipasagpa lang ang imo sang pikas aping. Ana. Nay nangawat, Lord, unsa may akong buhaton aning kawatan. Ingos Kristo, kung doay mo kawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Di ba? Nay nangutang, Lord, unsa mo na ako ning nangutang. Unsa may tubag sa Ginoo? Kung dunay muhulam nimo, ayaw na paningil og bayad. Mao man ay mga pulong sa Ginoo, mao na makapalangit. Think not of yourself, but of God. Nindog na ta.